So, sa dili pa ta padayon sa ito mga praise and worship, mga dihanagod natin makapamos na mag-dive ka sa Ginoo, taas-taas niya pwede na mangikot. Mga panahon na makakanta ka sa Ginoo, maminaw sa taong solo sa Diyos. Mga minaw na sa magandang natapadiyo sa pulo sa Ginoo na makita dira sa Philemon chapter 1, verses 1 to 7. Okay, so natira sa Philemon, salamat sa Ginoo kay ang tanan tunasi mga Bible, mga pinaka-importante isuon sa mga ang pulo sa Diyos. Verse 1, di ka ni Pablo nga gibilanggo tungod kang Kristo Jesus o di ka ni Timoteo nga ato igsuon alang kanimo Philemon nga among higala o kauban sa buhat. So igsuon, kini siya nga pulo sa Diyos parang isya sa inyo nga mga naadili karon mga nagjot na huna-huna sa bisan sa mga butang na sa balay nga hidiling sa balay. Verse 2, kung sa mga magtotoo nga nagtiguman sa imong balay o sa alang kang atiyan nga ato isuon babayi o kang awerkito nga ato kaupang sundalo maingi ang grasya o kalinaw sa Diyos nga ato mamahalog sa Ginoong Kristo. Verse 4, sa matag higayon nga ako mag-ampo o nagpasalamat ako sa akong Diyos tungod kanimo. So kini siya masulat di ka sa kay Pablo o kang Timoteo di paabot dito kang Philemon sa imong igsuon. Kay nakabalita ako sa imong gugma sa tanang katawan sa Diyos o sa imong pagtuo sa Ginoong Hesus. Nag-ampo ako nga ang atong panaghiusa ingon nga mga magtotoo magbugang sa atong pagsabot sa tanang panalangin nga ato diha pang Kristo. Napalipay o nakadasig pag-ayo kanako ang imong gugma minahan nga igsuon. Tungod kay gidasig mo man ang tanang katawhan sa Dios. Kubalo kay igsuon nga kini nga verse nga sa una napulong sa Ginoo dili jud na siya magaan. Dili po pasabot na kini nga sulat di paabot ni Pablo nga Timoteo ngadto kang Philemon ra jud. Napulong sa Dios para sa tanan. So gusto sa Dios nga paabot para sa imong proteksyon nga imong presensya, ang imong pagpangalagad sa Dios, ang imong paghigugma sa Ginoo. Dako jud kayo na og impact sa ako. Dako jud kay pahimuan sa mga tao sa ilang palibot. Ang mga pagsimba, diha makaingon siguro ka nga, grabe ni, biningi basta-basta nga pag-arin ako sa simbahan, dagpan sa kahit mga dili babag balihon na balibay sa balay. Pero naasod ko dili mo na pasalamat jud ko sa Ginoo kay nakalahutay jud ko, nakitaog jud ko, karong adlaw kay na ako dili sa simbahan, magdayeg ko, magsimba ko sa Dios, mangina ko sa pulong sa Ginoo. Wala ba kayo suron niya? Although, wala mi nasayod anang tanan. Wala mi nakahibalo sa inyong mga naagian. Sabihang wala pa kanabot diring dapita. Pero presensya para nimo, ang imong para makita na mo bitaw nga ang imong time, ang imong bitaw nga kasing-kasing nga grabe gugma sa Ginoo, nagtuo pa sa Ginoo. Dako na jud kayo na upahimuan sa ako no sa amo tanan. Nakapadasig na, nalipay o nakadasig pag-ayo ka na ang imong gugma. Minahal na igsuon. Tungod kay idasig mo man ang tanang katawan sa Dios. Dili mo siguro ngayon nga tanang nag-istorya mo sa tubangan, nagdasig mo sa ato tanan, nagdasig mo sa amoa. Dili nga na. Presensya pa lang nimo, grabe na, jud na nga pagdasig nimo sa mga tao sa palibot nimo. Ayaw jud na imong kaugali, ayaw jud na naabitaw nga wala kay pulos. Ayaw jud paminawa ang mga tao nga nagsulti nimo nga wala na jud kay pulos. Kay kanang mga tawhanang sila kay noon ang wala jud nakapahimuot sa Dios. Pero ikaw nga ginasultian bitaw nga wala jud kay paglaom, wala jud kay simba-simbang. Nga, galaon pa nga mabagpo, galaon pa nga makabawi pa kasi mo ang tanan imong mga tanan, imong mga nabuhat sa unang
Luslos kayo mo. Muna istorya dito nila ay, nga, wala hin ang ito ang tanan. Dili na dyan igo ang panahon na nahibilin para daw mamawi sa mga nasayang. Storya na dyan na sa tao. Di dyan, ayaw dyan na, no? Kaagi dyan na nato nga, mas gapaminaw ta sa storya sa uban. Pero na-realize na ako dyan igsuon. Na kung paminaw, hangtod mamatay, maminaw ka sa mga tao, sa mga negative. Magdili dyan ta magmalipayon sa itong kinabuhi. Magdili dyan ka, and both, hunahunahon, bitaw? Kung magpakitabang ito ka sa ilaha, kanang mga tawhana, magpakitabang ito ka sa ilaha, sila pahinuon ang pinakaulahi nga mutabang nimo. Sila pahinuon ang nasa pinakalas, bitaw, na anda mutabang sa imuha. So, anong maminaw man ka sa ilaha? Dili ka maminaw sa pulong sa Dios. Ang imuhang presensya, ang imuhang kinabuhi, nakapadasig sa daghan ng mga tao. Dili ka, gusto na nga, inagabot sa langit, kontado ba yan na? Counted ba yan na? Ang imuhang butang pagdasig sa mga tao, pagsimba nimo, presensya pa lang nimo, paghigugma nimo sa Dios, di ba ba ka? Counted na. At ubangan, counted na sa langit. Dili, padasa ng ako pagtunto kadato sa eskwelahan, o pag-eskwela na ako, dili na siya counted sa tinuod lang. Hago kayo pero wala na ipulos at ubangan sa Diyos. Ang counted bitaw ka na mga butang ang ibuhat mo para sa Ginoo. So, ayaw dyan na naabot ka ma, useless kayong pagsimba. Ayaw dyan na isuon. Kaya ako, nasa ako ang katigulangan na sa tawag pangitahon, makaingon dyan ko, mas walay pulos ang akong ginabuhat everyday sa eskwelahan. Magtugtog ka sa mga bata, nag-eskwela man kuno. Kadto, muti mga butang nga walay pulos. Mga butang na nga, i-treasure nato bitaw mga butang ang ibuhat nato para sa Ginoo. Nung muna gusto nasa tawad to, dapat ang pulong sa Diyos ato ipanabi, ato isulti. Kaya muna yung mga butang ang counted sa langit. Kaya itong paghugas plato, sa balay, paglaba, dili dyan ang counted sa tinuod lang. Pero ang mga pagsimba karon, grabe kahimuan, dako kahimuan sa ako presensya siya ninyo, dako kahimuan sa ako. So kung napatingnan na bitaw, dako siya kahimuan bitaw at ubangan sa Diyos. And puslanon jud kaayo na. So ayaw na nga, wala kayo tulos, ayaw na nga, ang imong ginabuhat karon walay tulos. Kay inabot sa panahon, magkita, tanawon na to ba? Karabutang, mailhan na nato, makita natin, karabutang, sa ibang good kay storya lang na, storya naman yan. Sige lang, kay time will come, magpinintahay na naman niya dito sa langit. Yung makaingan sa mga pinuod yun. Pinuod yun ay. So, salamat sa Ginoo kay tulong sa Ginoo ato ang paminawan. Mabili ang mga tulong ni Satanas na gipaabot niya pinaagi sa mga tao sa kalibutan. So, let's pray. Father God, salamat sa tulong ni Ginoo. Naamulod na nadunggan, Father God. Thank you, Lord. Kay bisa man, Father God, ang kalibutan, Ginoo, God-down, God-discouraged, Father God, kanamong ka panaway, Father God, but Lord, your word, Lord, kanunay, Ginoo, nga nagadasig ka namo, Father God, kanunay, nga nagahatag ka namo, Lord, ang paglaon, Father God, ang palipay. Salamat, Father God, kaya napuno among kasing-kasing, Father God, sa palipay, sa kadasig, Father God, nga mabuhi pa, Ginoo, nga magpadayot pa sa pagkinapoy din sa kalibutan, as long as we need, Father God, nga gamito namang Ginoo ang panahon, na Lord, buhato na mga butang, Lord, napuslanan, Father God, sa mga pagbangan, Ginoo, mga butang, mga counted, Father God, sa langit, Ginoo, in the name of Jesus. Salamat, Father God, dalaybog ka sa wala katapusan, talagang mga pulong, Ginoo, ako pag-asilihan, Father God, pinag-isip mga habiling na dugo, kung pilit, Diyos, makasakmit si Satanas ni Ini, Father God, in the name of Jesus. Thank you, Father God, all the glory, kanimo lamang, Ginoo, in Jesus' name, amen, amen.